up, this is Queerance, and welcome back to my channel. So guys, for today's vlog guys is atong suruyon ang talong ni Kuya Roman. So bastos ha guna muna taong ni Kuya Roman. So sa una guys, ni aging last year is dili wa pa siya nag-business og taong. Pero kay kami siya abroad guys si Kuya Roman. So kugyan punas Kuya Roman kaadyo kay karabi gwapo pa. So di mo magmahal jud ni guys. So bitaw sa tinuod lang kugyan jud si Kuya Roman. So pag uli niya guys diri sa Pilipinas is nagnegosyo sa or nag-business siya og talong kay murag wa ko nagka-pangutana po guys ni Kuya Roman. So atong i-ask si unja kung naa ba sila to kay according ni ni Ate Marita. So shout out ni Ate Marita na naadaw diri si Kuya Roman ng guna. So ato siyang pangutanon sa iyang mga kuan kung ano siya nag-business og taong anong wala na siya nibalik sa abroad. So atong kuan susihon og naa ba siya to ng guna sa iyang taong. So ang ipakita ninyo guys unsa kadaka or pila ka hectare sa ilahang taong silang business. So tara guys dito, so tara dito ladto pagkaadto. So ato mabaktason kadami diri sa area nga basakan guys. So karabig no. Awa karong hapsay guys ang miyang basakan murag wa tanom siya ba. Ba anong umputam ni kay murag lisod po siguro pud ni siya guys ing ani anay daruhan kay murag gahi pud kaadto ba jamo na. Gahi kaadto sa daruhan pa murag need pud sa seguan para madarawhan na. Hapsay kaadto tanawas atong mga mata diri kay na murag pa siya tanom ba hapsay kaadto. So karon ni samtang gakuan guys gabaktas ko sa basakan. Kuan di ay gana. Baw na pa bris Kuya Roman diri lagi pur kay ako din natin marita na ko nandirang guna kugyan jud kaadto. Asa? Hitak? Are ko age. So natatas kuan guys sa barangay California. So sakop din siya sa Ubay pero dinhi siya sakop sa laing lugar pero sakop Lasyon Ubay California Bohol, di ba? So haya-haya po sa mga kinabuhi dire guys kinay mga laing San Francisco, California, Los Angeles. Marami kaadto mga kuan kaadto ba nagtukan mo ko sa laway uy. Kuan kaadto ba kan mga social kaadto mga lugar diri ah. So ato nang sugdan sa tara si Kuya Roman dito ato siyang interviewin for gamay-gamay ra pod. So see you later. Sa Oda siya. So karon guys is na si Kuya Roman. Od magkuan daw siya mag-spray sa yang taong para sa od. Sa pangan ko ya sa kanang isang kuan, color itom lagi. Bio Optimat. Bio Optimat kuno guys. Bio Insecticide. Tan ako guys mo ano ko diri sa mag-spray. Kini. Ay duha de kasi sa kuya. Kare mo pulyat. Oh, pulyat. Tulo ka buok ni klase. Duha Bio Tonic. Biotonic Advanced Foliar Fertilizer. Mo ni pabunga. Pabunga na siya. Pabunga, paod. Ang paod tong kuan Biomac, ang Bio Timac. Daghan magdaon may mga klase mga hindi ka tumawag insekto. sa may tubig. Tumawag eh. Kasi pag dirty, ngawat ka eh. Ngawat ka eh. Oh, uy. Ngawat ka eh. Ngawat ka. Punon diri siya no. Punon ba 16 liter. Oh, 16 liter ag tubig. Ang tubig Guys, na may asawa na kini na. Taman. bakit ko guys? Tanaw bantang mga batos. Yep, good ko ana.
Pila po ni ka hektar kuya? Gamay raman ni kuan. Oh, pala may wala pa sa ni mga. Guban na una palit gud taman man adto toy pasak ba. Atawan pasak. Taman diha. Siguro mga point 1 siguro, point 2. Point 1.2 nga kuan hektar. Oo, point gamay lang siya. Bro, daghan ang bubunga. Oo, mo, kuan to siya. Is Batong gamay. may salay batong day gamay pud guys. Ador na pud na. Pagsudan. Nag-spray samtang ga-spray si Kuya Roman guys, di ta mangutanan guys kay busy man sa mong kuan. Sa mga isuroy sa ilang kuan taong mga ilang taong guys kani si Jang area. So one to makuno tamas basak jang gipalit adto so godari ari. So point to kuno hectare sa. Mga ilang taong guys. So ni aging adlaw day wata ka vlog kay wabo ka bawo guys kay nag-harvest naman din sila ito ni Agi so wata ka vlog. Basin sunod pod guys maka-harvest sila so maka-vlog pa anang time so karon is nag-spray pa si Kuya basin di ay nga sunod-sunod madyo na lang po na nga natay ma-harvest pohon. So agatong gi-harvest ni Kuya guys, Kuya Roman is kuan to pang od o gismex niya ang pang pabunga. Sakto ba kapag ko. So man yang tawanganan guys nga area dako ka adto muna diba. So muna to guys nag-talk naman ta sila. Ana ba sakto na ba nakita ang pagagwapo? Nakita na day. So karabing init ta kadyo atong oras karon is alas 2 tatak na pero init ka adyo jamo pa. So okay ra ka adyo kay di man pud kay mo paa kayo kan guys init ka adyo di man klaro. So nag-talk naman ta kanina guys ang gi-share ninyo kung say pamaagi ana karon kay busy man mas Kuya Roman unsa ta mag-ask ni Ja or pangutana kay nag-spray man si Ja pukpukon ta si Ja ni sprayhan baroy na sam mag-talk sa taari guys man lang taong guys atong liion ng mga taong gamurag di atong i-check kung nabay uod nga na bisig naon si uod ba na limbaroy pero katong ni Agi guys silingan namin Kuya Roman diri sa California silingan namin kadyo manghatag po na sila og mga kuan reject so di po ang ilang reject guys di po kayo reject na naiki pang uod na nangalata na reject ba guys kanay bitong gagmay pero sunod gihapon sa nga lami isud anon sinakog ilang mga reject guys pero at least nang hatag sila sa mga silingan bitaw di po as nga reject nga na makaon pero reject siya guys nga kanang makaon pa pud siya ba so nagpasalamat pud ko lang ate Roman Kuya Roman kay manghatag sila og naay mga sobra-sobra so may ilang taong diiri gagmay pa ba mo murag bag-o pa jud siyang giharvest siguro na bag-o pa siyang giharvest kay gagmay pa man saba diha oy na bag-o pa siyang giharvest siguro ganhi na gagmay pa adto jamo. So unsa ta mag-ask ni Kuya Roman kay pila pa yang ano nun, yang sprayho nun, pila pa ka 1 2 3 plat. Daghan pa kaayo. So unsa na siguro man magto kay init pud kaadyo. So alam mo ikuan guys, ibutang ag kanang ilahang contact number or mosugot ra ba sa contact number kung gusto kinsay gusto nga mo order og taong inita kaadyo o mo order og taong nila og ilaha po mga kuan ilang mga kuan guys baka nang ilaha mga information contact info para makuan mo guys ba makatuod mo kung asa dapat nilang balay asa mo panulis ha limbaroy na sapan tas tag iya aray mangita ra ko or mangutana ra ko or mangayo ra ko sa ilang contact info kung asa sila naapod ni sila kuan guys mga buyer so ako ka ba mangutana ta sila mga buyer unya na sila mga buyer daghan pa tay pangutana nila guys unya ni Kuya Roman so unsa na naman ta mangutana kay nag-spray pa sa busy pa siya so makita la ko gwe nga mangayo ko sila mga contact info para bod makabisadig napoy willing or ganahan sa ilahang taong no di lang masulupod ako aga nang kuan na imo tao mapsig kuan guys na, ang taong manggod guys is bawal man jud sa kipang ubo kipang hubak tali na ba so mo nang bisin nay dili pwede pero lami man gapon guys di ba so di mo siguro ako ang ganahan nga mo kaog taong so kamo pud nga naga-watch karon so kung ganahan lang pud mo mukaon order na pud mo so alam ibutang lagi sa kuan sa kanang naay sa ang description or sa ang screen so see you later guys unsay sunod may tabo kay mangutan nato ni Kuya Roman kung unsa pa ilahang kuan pilay sinako pilay ma-harvest nga mga pangutana mga what how when where so see you later mag-masjid mo og mag sa PPA sabak mo diha mga aliwaros mga bata diri oy mga guardian civil aliwaros manang magkuan mo dapat na may PPA personal protective equipment so atang kuya mo tanata see you later lang pud ko sa
Pila pod ka kuan kuya kanang days harveston pod Every 3 days. every 3 days. Sa pila pod mga kuan kuya sinako pila ka sako ba ma-harvest. Way labot ang mga reject. Di kuan. Katong last kahapon Kahapon mga 170 kilo. Ala grabe no dako ang mga 70 kilo. Oh, kuan na to good na to. Grabe no nga tanan. Oh, good na. 70 kilo. Nami apod ka aso. So nay nganong di ba abroad ka gikan kuya? Nganong mamub ka ni balik? Kay Kanang kuan. Ganahan ka mag-farming. sa farming day si kuya. Mamo sa imuhang gura pong kuan kuya no pag high school nimo. Oh. Kanang imuhang kuan Kaya course. Nakita po ng mga vlogger ba nga Char. maayo pa ng ilang sa kuan bitaw sa kanina bitaw na maglapit itong mga tanom, mga lalo pa na sundog na ako. Pero mas maayo jud nga ni ka na business nga ni tay kasi mabalik sa Oh, kaya mo. Sakto jud pamilya po doon ra. Tinood mo na. Pamilya. Ang kwarta na ra dire. Kwarta. Usa pa. Kagulingon ako. Napalit mo na to pikas tapos dito. Tapos naguna to, babaw. Tunog na to. Tas kamaling dada nag kabaji naguna dito. Ato sa letter. Gagmay pa tong taong to, labong. Dako jud You later. So karon guys is naka-interview naman ta ni Kuya Roman. So malagi to nakabami naman mo guys nga mas maadyo daw dinhi sa Pilipinas sa mga business ug ngani kay lami po na mag-vlog kuno po para i-share po iyang business o mga plants. So gipilit niya ang pag-planting or pag-business ug ngani kay maadyo ra pud guys kay kaysa mobalik ko na sa laing nasud nga of course ang iyang prioritize guys marag kipilit niya ang Pilipinas kay or sa bukid nga ngani nga business kay duog pamilya unya napay ang kwartas naranija unya walay amo di ba mao jud nay pinakanindot mao jud punay kuan guys pero sa tong una guys mas lami jud ang isa ka tawo kung business jud ko yes karong panahon na guys is angat kaayo ang businessman or businesswoman ka kung businessman ka or businesswoman ka kung isa man kibang business pada jud na kay mao jud nay imuhang kuan yes porsigihi jud na kay in the future God's will basta mao jud nay huguti jud na guys kanang inyong mga business kay mao jud na nakaangat sa panahon karon nga katuigan di ba so karon guys is niingos Kuya Roman nga na ako na poy duha ka budget dito ng guna so ato silang ila-ila rabit lang sila hama nagtong kana mang guna eta atong ila-ilahon sila to kaduha ka baay siguro mas mga gwapa ni ba ng baroy asa man taagi gani uban ni ko rin so kamo una kay kamo nakatuod lagi ana sa katuod. So atong adtuon sila guys kay ato inilahon sila kung matag pila sweldo or okay ra ba nga ni trabaho rin so langyaw mo. So atong ilahon sila guys. So let's go gusto ng mga pangan kung taga dis sila. Sa salakot is part pa ni ila Kuya Roman kaning kaning salakot kang Kuya Roman pa ni nga area guys kung gipalit niya kay gunahan pod. Nay nang gunaan ni do ka babae na muna salakot ni kaso atong susihon ang duha nga kung nag-guna to sila jo kaadyo na ana gagmay pa siya guys sumao jud ni mani area nga pet ni Kuya Roman pa jud ako kaadyo pud lali pud si Kuya Roman na Kuya Roman no ilang yang nahuna ba so atong adtuon ang duha ka bakbaji dito nang guna ug taga-dis ana sila guys murag nakurat sila guys kitan-aw ko nila bang kinsa man ni so nakurat sila na kinsa man ni napadung dani so atong ilahon sila so let's go kasi pangan kung taga-asa sila so let's go na guys. So dara guys, abot na ko nila guys. May mga lang kujaw na stop man dai ni. Kujaw si stop. So nila ko mari lang gunahonon guys ya. Dako kaadyo. Grabe dako apod ug ako pagunahanon murag mo surrender siguro ko mauli sur pud panood to. Ang dako mag area gunahonon. Apil ko dito. Sila ran duha ko no. Kay nangutan ako ganina guys. Before ko nag-vlog guys, nangutan na jud ko yung mo grades ako majung to. Yan, kulbaan man sila guys. Kinsa ni padung gani ko no, kasi artista ko no. Grabe ay. Taga-asa, taga California ni sila guys. Kasi panganimot naka-staff. Nisa Aplidote.
Adisas, si Ate Nisa Adisas, taga California na Nisa. Katong usa, murag sexy li kaadyo. Si Ate Angeli ay mao di iPod. Mao di iPod guys, kay kugihan kaadyo kay mga igsuon na mga kadugo naman di iPod. Luod sa pud kaadyo nang kinabuhi diri uy. Oo. O ako pa ganuhan bisag laki ko di ni kaya na uy, daruhan na lamay na ho. Oh, depende jud na sa pod note no. Pero kani sila guys is kugihan jud kaadyo kay ana da magud pud sila ani ang kinabuhian nila guys, ang guna-guna ba. Ana din sila kaadyo. Lagi. Pila po'y kuanti na ay kuan kanang madaw-daw ninyo sa kuan sa binuwan and adlaw. O sa kadlaw. 300. Okay kayo guys, kay 300 man na isa ka adlaw. Inaarkansi. Libre man kapod te. Libre man di pod. Libre man di pod. Pero inita. Unsa man oras sa magsugod pod og buntag? Alas 7 ja mahuman mga alas 11 siguro na. Unja balik mo alauna. Grabe inita oy. Kidaro ni una te. Unja dako pag hunon Ginoo ko. Usa mas kuya romantic kanang kamor jon duha or pwede pa punan kay mo apply ko. Bitaw. Makagwanta ko magtumarkog ka ng kuan lana. Char. Grabe. Bitaw di jud gagwanta nganing ganunon uy. Madyo kay kaagwanta ni sila. Kitam na di ani daan sa gunahan ninyo. Pila? Mga bata kay wa ko katuod sa kuan lagi asag tawo nga ni Kuya Roman. Yan pus Kuya Roman nga to ay tawd tudo ka buok no baji nang guna ato nga tuon. Mo ngari mi. Labot pa rin kipait ni Kuya Roman di ay dako as ko. Nagi. Guys, welcome back again. So nakatalk tayo na ni Ate dito. Ato karabi kugihan na sila dito guys. Di ma-explain karabi kugihan na. So karabi di lang sila guys ang kugihan kaadyo na napiuban nga kugihan, napiuban nga di. So nagkugi jud sila kaadyo sa pamilyado na badya. So diri sa bukid guys is kung dili ka magkugi wag gyud kay mahimo. Depende og na kay work sa mga like public nga nang work sa mga city nga na way okay ka na. Pero ikaw gani nag-work ka diri sa kanang magsasaka, magsasaka o di ka man ning kamot dari so wa jud kay makuha nga gain or wa kay mag-gain nga kwarta, diba? So maning kakay so tamin diri sa bukid kung adi ka sa bukid magpudyo. Kung kan ka magsasaka. Kay nalang ko i-share ninyo guys. Nagpalandong ko guys, uy kay karbi inita ka sa dito bisig wa pagali ko nang guna kay paningot na ko karbi inita ka sa paak nag-init dis atong kalawasan man sila karbi ko gyana ka nangutan ko nga guys nga. Okay na ninyo ti nga ana pila ka days or pila ka days nga silduan mo. Kung na inadlaw diri guys 300. So okay kaadyo guys, uy para na okay kaayo. Kay of course na sila pamilya, so of course okay nila. Anad na kuno sila kaadyo guys kay of course mako nilang trabaho diri sa California mo na ilang silbing ilang pangita guys ba nga ni para lang sila silang pamilya di ba. I'm proud cha kasi dili ko gugugihan guys big article sa init pero proud gihapon ko nga naida ay nga nga pagkatao ba ilang prioritize silang pamilya nga na bisin kuan bisan way mantes bata pero work gihapon sila para nila kana ka. Saludo ako sa inyo. Saan kayo babangon? Mas kape. So bitaw guys, i-share ako. So nako i-share ato ko kuan guys, purok magpahuway ta mo lingkod ko purok kay inita ka adyo na paak mag-init. Aga to ang gluta limbaroy mahili sa tong nahong man magpahuway guys kuan. Purok kay napo sila diri purok-purok tahay pod. Nako i-share ninyo na ko kuan ba gamay nga cushion. Parang sharing pod ba sa tong yaboy para makuha ba. Hoy, adres ako malingkod sa ko dire. Ay, man ilahang purok guys, malingkod sa ako. Adyo magsaba kay mag-vlog ko diri mag-istorya ko. So nako i-share ninyo guys, gamay lang pod. Saba po nimo eh. Taga ko biyabas bi. Ako. Ay nako. Pigigan ng libang ha? Libang. So nako i-share ninyo guys ang abang basa ang ilang camera na iring gibidli. Nako i-share ninyo guys. Kung kamo gali guys is nagkuan. Example like namo ang mga vlogger. So ako guys is sa tinuod lang is wala jud koy work. Agong saligan is kaning vlog, promise.
ingon sila nga dapat mag-work kuno ka kay of course ikaw lang usa pero sa ang kasing-kasing bitaw guys is kuan guys murag ang heart ug ang utok ba is willing nga mag-vlog bitaw guys kana mag-share ng daily life sa uban i-promote ang ilang product or ingana gusto ko ingana guys kana mag-talk sa tubangan bitaw guys may gusto na ho so na po ko i-share sa uban nga kung kamo gali guys is kitagaan mag opportunity or opportunity nga gikas Ginoo go laban sudli jud na kung opportunity gali nga scam so adyaw lang pod good aya pa jud na kung scam mo kay kabata ka sa panahon is daghang scammer na niaging last month is na scam like sa tawag adto is kanang sa tawag dito guys to na scam daghang nang scam na pulihan gud ag kuan COVID kitungod sa scam katong kuan ripa di ba manang susihan jud tarungon guys kung unsa nang business sa ug sa imong sudlan so kung kanang opportunity guys nga inyong gisudlan nga feel ninyo nga mao na jud ni laban kung gusto mo nga muundang na go undang kay God's will man guys kinaamboy wa taga expect nga ikaw wa taga expect nga naay mo abot pa nga opportunity so kung nagali opportunity guys may tag opportunity ato sa sudlan ko nang ako karon guys is kitagang ko kigayon sa Ginoo nga tagang ko ngani ba nga pag-vlog ba so salamat kayo bisig wa pa tay kuan guys gagmay tag views wala pa sweldoin na natay ads padayon kay po sa vlog bising gilaayon ka ads pero padayon gahapon ko talagang mga batas-batas guys umara mga na magibang segment yung ang tuwad kay mga ngik pa ng ngilo man so maato na siguro mi guys muhit na siguro mi kay murag init na dyan man ko vlog niya nang utana man ko so guys gusto mo mangutana ha comment below naman sa comment section kung may mangutana mo sige mo order mo mga taong basta within 3 days man good guys ang harvesting dani sa taong so mag-vlog pug kuan na these 3 days atong kuan na pud atong abangan so karon is manguli nami tanata kay init na Panatok ulit mo. naglata ini ud na kaya mukha mo kong karne Diyan karne. maato na mi guys na mag-init na adyo mahal kong kaya man masalamat ang kaya Roman guys kaya kitugutan ta mag-vlog sa iyang area nga talong di ba ato lang abangan guys sunod nga vlog with introduce na harvesting na dari kung kuan so karon may masalamat pa salamat ng Kuya Roman so maro to guys nagpasalamat ng Kuya Roman salamat kaayo nila kay kitugutan ta rin nag-vlog lagi so alam mo ikuan guys ipakita ang or mga ako silang contact info location ang location guys diri sa kuan California Ubay Bohol Nja, dapit sa kanang kuan guys Purok 3 sa California ang ilang area so alam ang ibutan nila guys sa kuan sa description ng ilang kuan contact info kung ganahan po mo order sa ilang taong kay every 3 days sila mag-harvest so thank you so much guys na kadyo nagbisbis pa si Kuya Roman nag-spray pa si jahang taong nindot kayo ng business no tagahaya no kinabuhi nga ni ba kay dina arkansi uy koy amo ikaw tanan grabe jud nadabo sila ko ay inandam nga tubig nagbisbis so ugma ko no is magkuan ko sila mag-abuno pero baw depende kung maka-vlog ba ko ugma kung busy po ko ba go laban Kuya Roman God bless to you tagaay ko kuan pamasko ito atro kuya salamat sunod na pod so mag-agi na ko diri so mara to guys salamat ka ato sig slide ko sa istorya diri mara to guys salamat ka ato sa watching sa vlog today ani ko mag-end kay lapok diri jamo agi para ko lapok so I hope na enjoy mo guys I hope na may nakatunan sa vlog today so thank you for watching bye bye see you later for another vlog bye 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 bye